Igsoon uban sa atong katuyuan nining santos nga misa ato sab iampo ang tanang mga masakiton ug ang mga tigalima kanila. Hinumduman usab nato sa atong mga pag-ampo ang tanang mga intensyon, petisyon ug mga pasalamat sa mga deboto ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, nagiusa kita karon isip usa ka banay sa Dios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagig-usa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kani. Mga igsuon karong adlaw, every December 26 atong gisaulog ang kapistahan ni San Esteban or Saint Stephen, ang unang martir sa atong simbahan. Hinaut na pinaagi sa iyang panag-ingnan, kita usab mupuyo diha sa pagtuo, mupuyo diha sa kamatuuran ug magsangyaw sa buhi nga Dios, ang Dios na miuban kanato. Busa mga igsuon aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, diha sa kadali nga kahilom maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta sa Dios ang iyang kapasayloan. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kakinasan. Ukadait sa iyang mga tao, dinahil sa yutan. Ginoon, Diyos langit, hari isaman, makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, ungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesukristo, putong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawagtan sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw na galing sa tuo,
sa amahan dawata ang among pangamuyon. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halandon, O Jesucristo. Hubad sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Itugot o Ginoo nga masunod namo si San Esteban, nga among gihandom aron makat-on kami sa pagigugma hangtod sa among mga kaaway. Kay among gisaulog ang pangilin niya nga naibalo pag-ampo o pagpasaylo bisan sa mga nagbukod kaniya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan atubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya, ug ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cyrene ug Alejandria nga sakop sa sinaguga nga ginganlag mga taong libre, ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Samtang ang mga sakop sa labawng hukmanan na mati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niyang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nadunggan silang tanan paghasmag kaniya. Unya, gitaral niya sila ngadto sa gawas sa syudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usak ka batan-on nga ginganlag sa ulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
sa imong mga kamot, O Ginoo. Akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Pagpakahimong akong bato, nga dalangpanan, usa ka kota, nga maghatag ka nako kasiguruhan. Ikaw ang akong bato, ug ang akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug tultulan. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinod anong Diyos. Ang akong pagsalig, anaa sa Ginoo. Ug magsadya ko, ug maglipay sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Padanagang imong nawong, ngari sa imong sulugon. Luwason ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo sila diha sa landong, sa imong presensya. Gikan sa gisabutan sa mga tao. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Alleluia, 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 patay ko ng Diyos. Alleluia, patay ko ng Diyos. Alleluia. Ang ginumana kaninyo, Maana sa kanimo, ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa napulog usa ka tinun-an. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga modakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan. Ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako. Ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudeyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti.
Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyong unyang isulti dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan, nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon. Ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makipagbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Danggo ikaw, O Kristo. Mayong Pasko sa tanan. Hinumduman nato no na ang Pasko dili lang gahapon, kundi nagpadayon ang panahon sa Pasko hangtod sa kapistahan sa Epifania. Mga igsoon, gagahapon atong gisaulog ug nadungog ang kasadya sa Pasko. Karong adlaw kita mamalandong diha sa pagsaulog sa kapistahan sa unang martir sa simbahan, si Saint Stephen or San Esteban. Gahapon atong nadungog ang awit sa mga anghel diha sa kasadya sa pagkahimugso sa prinsipe sa kalinaw ug sa kadait. Ug karong adlaw nadungog nato ang hagit sa atong Ginoo diha sa atong pagpangandam. Diha usab atong nadungog ang pagpasakit ug kamatayon ni San Esteban tungod sa iyang pagtuo sa atong Ginoo. Diha sa atong Ebanghelyo, gipahinumduman kita na at muabot ang panahon na kita taralon. Nadungog gahapon ang maayong balita sa pagkahimugso. The joy of the Christmas. Ug karon atong nadungog ang kamatayon. Mga igsuon, ato daw pamalandungan na ngano ka na pagkahuman nato madunggan ang kasadya sa kapasko. Gisulod dayon sa simbahan ang pagsaulog sa kamatayon ug kasakit sa mga Kristiyanos. At first, no, this contrast may feel uncomfortable to us. Joy and then death. But the church does this on purpose. Because Christmas is not only about the birth of Jesus, it is about what the birth means for the world. Hinumduman nato na ang kasaysayan o ang divine romance story na ang Dios miuban o naghiusa kanato wala na human diha sa pagkahimugso sa bata sa pasungan. Hinumduman nato na ang kahoy diha sa pasungan dadon kita diha sa kahoy sa krus. Mabitaw na dili matapos or dili mahuman ang kasaysayan sa atong kaluwasan kung diha ra tataman sa Pasko sa pagkatao. Kita magpadayon diha sa paglawig sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Hinumduman nato mga igsuon no diha sa atong unang pagbasa, atong nadungog ang witnessing ni San Esteban. Siya ang unang mga diakono, unang pinili sa simbahan.
Siya mi puyo ang diha sa iyang bukasyon isip usa ka diakon no. Diha sa pagsangyaw ug pagpadayag sa kinabuhi ni Kristo pinaagi sa pagpuyo. Diha sa pagpangalagad. Ug taliwala sa kasakit ug hulga sa kamatayon. The words of Jesus diha sa ibabaw sa krus mauusab ang nabuhian ni San Esteban diha sa panahon na siya patyon. Lord, do not hold the sin against them. Pasaylua sila kay wala sila naibaw sa ilang gibuhat. This is where Christmas and martyrdom meet. Hinumduman nato na ang Pasko sa pagkatao sa Ginoo signifies the faithfulness of God diha sa iyang mga promises diha kanato. The life of Stephen, the life ni San Esteban is also a witnessing diha sa paghatag sa kinabuhi alang sa Dios. Hinumduman ta na ang bata na tatao sa Bethlehem na naimugso aron ipadayag ang gugma sa Dios. Taliwala sa pagkabahin-bahin sa kalibutan tungod sa sala, kalagot, garbo ug sa walay pagpinasayloay. Ang kinabuhi ni San Esteban nagpadayag kanato kung unsay kahulugan sa pagdawat nato kay Kristo. Hinumduman nato na ang panahon sa Adbyento nangandam kita aron pagsaulog nato sa Pasko. Ug gagahapon nagpahinumdum kita na ang kahulugan sa Pasko mao ang atong pagdawat kay Kristo diha sa atong kinabuhi. Sa kinabuhi ni San Esteban, ni Saint Stephen, wala lang niya gi-admire si Jesus. Kundi na nanging kamot siya na iyang kinabuhi may sama sa kinabuhi ug sa gugma ni Kristo. He forgave others as Jesus forgave them. Even in suffering, si San Esteban misalig diha sa Dios. Mao bitaw si San Agustin nagpainumdum kanato. We celebrate the feast of Saint Stephen after Christmas because the church wishes to whisper to us, if you truly welcome Christ, you must be ready to follow Him. Not first into glory, but into love that costs everything. Mao bitaw mga igsuon, atong pamalandungan nining panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Diha ba sa atong pagdawat kay Kristo sa panahon nagibisita ta niya diha sa Pax Tecum na mga sakristan miduaw sa atong mga kabalayan o di ba sa atong pagsaulog sa Santos nga misa? Andam ba kita na mahigugma sama sa gugma ni Kristo? Atong mangmiaging adlaw, ang atong Santo Papa nagpahinumdum kanato na diha unta sa pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, mangita unta kitag usa ka tawo, kundiin atong mahatag ang atong pakigdait. Sa mga milabay na mga adlaw, daghan kitag gipangandam na mga regalo. Kini mga mahalon, kini atong gihuna-huna unsay paliton para ihatag sa uban. Pero nakahuna-huna ba kita sa pagpaambit kay Jesus ngadto kanila? Nakahuna-huna ba kita sa mga tao na wala nato tinggi
na iatong ipaambit ang atong panagdait, ang atong pagpasaylo. Sa kinabuhi ni San Esteban, iyang gipasaylo ang mga tao na mupatay kaniya. Ikaw, andam ba ikaw mupasaylo ngadto sa mga daot kanimo? Andam ka ba sa mupasaylo sa mga mibiya kanimo? Andam ba ikaw mupasaylo sa mga tao na naghatag kanimo og kasakit? Kay numduman nato ang gugma na nahimugso sa Bethlehem, nagtudlo ka nato sa gugma na kahibalo mo sakripisyo diha sa ibabaw sa krus. Aron ang kalibutan, ang katawhan, mahatagan sa kaluwasan. Hinaot unta mga igsuon, na niining atong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, dili unta mahimong babag ang atong pagkamahitason, ang atong ego, diha sa atong pakikiuli sa mga tao na wala na nato tinggi. Let us make sure that this Christmas, mahatagan kitag kalinaw. Mahatagan kitag tinuod na kasadya. Kay in the end, bitaw, kung aduna kitay kontra, aduna tay kasakit, kung ato sila matagbuan, labaw nag-smile ka nato, unsa man ang ato ma-feel, musamot noon ang atong kalagot, di ba? Tinuod dili. Busay numduman nato ang pagpasaylo, it's not about them. Forgiveness is about you. Forgiveness is about freedom. Diha sa imong kasing-kasing, ang pagpasaylo kagawasan sa imong kasing-kasing na wala na'y kasakit. Unsaon man na, Father? Let's start with a prayer. Iampo nato sa Dios, nahatagan kita og kaisog. Nahatagan kita grasya sa kaisog na matudluan ang atong kasing-kasing sa pagpasaylo sama sa gibuhat ni San Esteban na mipasaylo sa iyang mga mupatay kaniya. Mga igsuon, hinaot unta na niining Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Yesus, magtudlo ka nato sa gugma na iyang gipakita diha sa krus. Amen. Mga igsuon, taliwala ni ining malipayong panahon sa pagkatao sa atong manunubos, ang simbahan nagpahinumdum kanato sa krus nga gilarawan diha sa sakripisyo sa kaugalingon ni San Esteban. Magiusa kita uban kaniya diha sa atong mga pag-ampo alang sa uban. Ug moingon kita, Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sama kang San Esteban, dado nato ang kalipay sa pagkatao, bisan diha sa mga pagsulay o pangpanglutos matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, muila sa pagkatao ni Jesus, pinaagi sa ilang paghago, sa pagpalambo o sa pagtahod sa tawhanong kinabuhi o dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sama kang San Esteban, mahatagan kita sa grasya o sa kusog, aron ligon natong barugan ang atong pagtuo hangtod sa katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami.
nga maangkon nato ang kalipay ug ang pagsali taliwala sa mga kasamok niining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagabalaan ug magpabilin nga abli sa papahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkaliyoso ug pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sila nga namatay alang sa pagtuo mag-ani sa ilang langitnong ganti. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Amahan sa himaya ug gahom pinaagi sa mga pag-ampo ni San Esteban, itugot ang mga pangamuyo nga among gidala sa imong atubangan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa gidawaan sa sakripisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa pagkain pagimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. Madawat untan nimo Ginoo kining mga gasa sa gugma nga gihalad sa may mayaong paghandom ni San Esteban nga martir. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay magdaro. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagawom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan. Nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilan namo ang Dios nga nahimong makita. Ug busa nadasig kami sa pagigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo sa kalahong puno ang langit ug yuna sa imo himaya. Husana sa kahinaan. Dagunang nagaagi sa hangaran sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-ong tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo bumalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ni San Esteban ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagaw nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kangturan. Ug karon mga igsoon, maghiusa kita sa pagtawag sa Dios atong Amahan. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong magharian, ang gabot ang himaya, hangtod sa kangturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasap kanimo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan ug panag-igsoonay. Malipayong Pasko. Kurasan is na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanalang mo. Kurasan is na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanalang mo. Kura sa Diyos na nagawag kang sa mga kasalanan sa kalibutan. Atagi kami sa kalighihan. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ang Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, giluwas mo kami, pinaagi sa pagkatao sa imong anak, o gilipay mo kami, pinaagi sa fiesta ni San Esteban Martir. Nagapasalamat kami kanimo, tungod sa dagang mga timaan sa gugma nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiling banong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami. Ug sudo nga kining mga kabos nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka akbi sa imong kinaadman. Tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among unahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong.
sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyan sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Pabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa may binantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa magkamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghob, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaopsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugma ang Santo Niño sa kawaybilis sa kalibutan, sa kahamilis sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapapsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay, O Santo Niño, tabangi kami. sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay, O Santo Niño, tabangi kami. sa kapakyasan sa amo mga laraw ug gilauman, O Santo Niño, tabangi kami. sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo, O Santo Niño, tabangi kami. kung ang tanan mubiya kanamo ug ang imon lamang grasya ang magatabang kanamo, O Santo Niño, tabangi kami. diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot, O Santo Niño, tabangi kami. magampo kita. O Senyor Santo Niño, nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo, o milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulupong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among ipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pagampo,
o ipadala ka namo ang kalipay o ginhabang, aron kami magdayeg kanimo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kanimo. Ug ang panalangin sa makagaong nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukunsa dun tadi kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, lakaw kamo nga puno sa gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Malipayong Pasko sa tanan.